Basta lagi piling gwapa kay kaday no, daghan kay kag makeup please lang. Anyway, nagpost day ko ani day no sa ako ang blow up nga lagi day ilabay na nako ang akong mga makeup. Unya lagi day kay daghan mang mangayo nako ani og makeup o kasagaran sa gipangayo sa kuha day no kay mga lipstick ba. Mao na nag-decide ko day no nga manghatag ko og lipstick. Kay lagi day dili ko ganan manghatag na day basta ginamit na bitaw nako. Kay maulaw man ko day basta manghatag ko og mga ginamit na bitaw nako. Pero kani ubang mga makeup man gud ako day no is dili kay siya gamit nako ba. Kay lagi day kasagaran man gud ani day isa ko arang gipang collection ba. Sa mo tabitan ni mga lipstick day no kay lagi day hilig kay ko og lipstick so mo nang daghan kay ko og lipstick. Pero ang ubang mga lipstick nako ani day no is ginahinay na nako panghatag please lang. Kay lagi day gikapoy naman gud ko day nagtan-aw ba. Then marag nasumhan na sad kog makeup karon day. Kay nabisi na mo kog maayo ang piling gwapa karon day no mo nang dili na kay ko ka makeup. Pero gipilian gapon ako ni day no ang ako ang gustong gamiton pa ba. Mo nang ako ang gipantarpuhan og wipes day kay marag nga abog-abogan na please lang. Muna kung gusto mog makeup day no pag-comment lang mo sa to ang comment section. Kay lagi day diha puhon day is mamili ra ko diha sa comment section kung kinsa to kung ang tagaan. Pero ato gapong bunuton day no kay para patas ang tanan ba. Muna dire sa mga viewers nako sa black up no balhin na mo dito sa kuang blue up. Kung baga day ba day dito mo pag-comment sa kuang blue up day kung gusto mo makadawat og mga makeup. Kay kabalo biya jud ko no nga piling gwapa sad mo oy. Og maura day to no bay mo oy.